wala sila manumbaling unsay mahitabo sa ilang political na sitwasyon, basta lang gyud alang sa kaayuhan natong mga bulanon. Usa sa contentious o seryoso nga angay tukion mao ang budget sa provincial government o ang atong resource person niini, usa sa mga mayors nga ning batbat sa budget, mao si Mayor Joseph Raniola. Si Mayor Joseph Raniola batid o may kaalam kabahin sa budget preparation, budget implementation. Kay consultant kini siya nila ni Senator Ping Lacson, ni Senator ni Congressman Biazon, ug taas nga higayon dito sa kauluhan during congressional budget hearings, Senate budget hearings, usa ni siya sa gikuha nga consultant. Swerte kita nga ani siya atong incumbent nga mayor sa lungsod sa Hagna aron mo pasabot ug mutuki usab sa budget. Mao na nga taas ang paghisgot niini kay dili madala sa one setting ang budget, pero ang nakalami kay gi-present ni Mayor Joseph Raniola in simple and layman's term ang budget nga makasabot gayod ang oryano nga katawhan. Mao nga atong i-welcome pagbalik si Mayor Joseph Raniola alang niining padayon nato nga paghisgot sa provincial budget. Mayor Joseph Raniola, maayong buntag o welcome pag-usab sa atong tulumanon sa Saksi sa Katilingban. May buntag ato ni Ander Lagunay, may buntag sa tanang aminaw sa inyong programa. Mayor Joseph, sa nasugdan na nato ang budget, diha to'y introduction nato nga pag-discuss. O agi lang og gamay nga pagbalik tanaw sa atong na-cover before, imong nakita nga naay kalit o katingalahan nga pagsaka sa budget sa provincial government kung itandi nimo sa iyang historical data sa pipila ka tuig na nanglabay. For the benefit sa atong mga kaigsuunan nga karon pa lang naka-tune in sa atong programa, pwede nimo matagaan og background, Mayor Joseph Raniola, ang katong imong nakita nga katingalahan sa budget sa provincial government? For the province of Bohol, ako yung gusto si ang annual budget documents, no, para sa mga budget appropriations of ang ilang statement of receipts. Duha magbundi ka importante again ng mga dokumento. Ang una ni Ana, para bang nangutan na ta ilakahay budgets atong probinsya appropriation, no, budget appropriation. Unya, mangutan na usap kita kung sa kahit basihan sa mong budget appropriation. So, ang una na itong ipresenta, Attorney Handel, para po sa atong bagong naminaw, maukato ang program appropriation and obligation by office sa atong probinsya. Upat ni ka tuig ang atong basihan. Una, ang 2019 o 2020 nga makahatag na ito o actual yun nga kahimtang. Actual ka na, nahitabo na. O niya, ato usab gi-present ang current year 2021 nga ang atong gibasihan last year ka to, no? Last year ka to, 2021. O niya, unsa ka po yung program nila karong tuwi ka. So, mao to nga mura o nga nagbuong ko tungod kay ang actual goal nga 2019 o 2020, ang increase nila o kuhaon mo by percentage from 1.909 billion to 1.924 billion, mag-represent na lang na siya almost 1%. Pero, itanaw na ko ang local, ano, actual 2020 versus the current year, last year, na 1.9 billion versus 4.5 billion, na kuma ng increase, 42%. So,
Ingon ana nga medyo irregular gyud mangita ka og batihan. And since naa mo po gi-provide sa ilang report nga nagingon nga statement of receipts, ato usab tan-aw ang increases ng ilang projection o ilang actual sa ilang income sa atong probinsya. Og mo'to ako nakita nga, wow, ila de ang project nga ang 2020 versus 2021 ang projection ng ilang income 58%. Now I understand. Gi-bloat nila ang ilang budget, unya gi-bloat usab ang batihan sa ilang income. Gi-bloat. So this is something na dugay na ko nga natan-aw mag-gip sa mga budget na bina, although ang akong background national, kinanglan nga klaro mag-gip ni kay pareho na good ni ang usakan business pa, makakadungog ka. Nga nung duha may klaseng ilang income statement by inig abot sa tuig. Mahumani ingon nga by kanang akong usaka income statement by para na pang-utang sa bangko. Oh. Inipong ko sabay para na pambayad BR. Di ba? So, you know, two different things. Two different interesting topics. No? You know, for a fact na di man ingon ana unta nga na pinaong gobyerno ka, you're encouraging people to be transparent, to be law-abiding. And then here you see a pattern nga nagpakita sila nga dili maayo. Now, I am bringing this attention to the people, to the Buholanos. Tama ka, while I appear, di na magaling kumudagan unta, but I see this opportunity na tingaling this is also my mission to the Buholanos. Yes. Nga takakita yung ko og tininuon nga kahimtang sa pang-budget because for 3 decades, I had been performing my job as a consultant to assist legislators sa ilang trabaho because every year there is no important as budget legislation. I would say 50% sa ilang responsibility is really on budget. And this is also the consciousness that I'd like to share to the people of Bohol, our own province, my own town, na kung mo naa ka sa mudagan ka sa pagka-board, mudagan ka pagka-konsehal, my God, with all that I have seen and I have experienced, we have to go back to basic, learn and understand our budget. Because karon, oh, gitanaw na ko ang again, mauto nga nakasulti ka. Why was the Office of the Governor from 230 million naging 433 million? Taas kayo. Why was the Bohol Employment and Placement from 9.5 million nidaga na karoon ng 183 million? Why was suddenly wala naman itong Bohol Mineral Resources Regulatory merong 4.5 million? And what about the other? So, daghan o daghang items ato ni Hande Lagunay na tumigyot at questionable ang ilang pagsaka. And kung mabalik punta dito sa ilang basihan, ilang basis, daghan kaayo kung mga significant na mga items to stop na ilang isakaan. Unsa man? I do not imagine, no? And I do not understand why ako mag-gitanaw ang ilang major sources of funds. Number one, ulitin ko, let's represent local sources. Number two, external. Number three, capital investment. And number four, worst to my experience, borrowings. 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 So, tining upat karon, imo nung liliol, mauni akong gimonitor na, akong i-dissect na siya,
ang akong yung kitanaw. Like for instance, dito tayo sa local sources, kung makita nimo from the real property tax, from the tax on goods and services, ang ilang saka gradual, yes, uniform, gamay, medyo ang percentage, lami kayo na katanaon, wa kayo kay, wa kayo makita, nga naman, lisod man ay dayaon. Because these are really factual. Yes. Dayon ka real property tax. Grabe man yun. Isang pagalit sa tax on goods ka nang nasa gravel. Pero, dinhin ako makurat kaysa local sources, duha man po na ang tax revenues o non-tax revenues. Dinhin sa non-tax revenues, nagka-problema ko. Oh. Because under the non-tax revenues, I'd like to ask, what constitute the increase ng service user charges, the extraordinary receipt, and the other receipts? And nakita na ko na wa ko kasabot o nga again ang mga COVID-related nga items like PCR laboratory, diagnostic and ambulatory facility, and operation of CIC, i-replete Manila for 2021 again. Gireflect nila nga as source of income nga kaniuntang mga pag-atiman, paghatag og mga serbisyo sa mga bulanon at the height of the COVID-19 pandemic, purely ayuda man unta ni o dili ni angayan nga i-consider as revenue source, no? So, mo na ang mga usas mga nakit-an or pipila sa mga nakit-an ni Mayor Joseph Raniola nga katingalahan. So, padayon ta, Mayor Joseph Raniola, sa imong mga observation nga nakapatingala nimo. Okay. So, ang ako ani is COVID-related o niya himong-himoong income imbis nga serbisyo pandemic, pabayro ni mo ang tao, that was only good kung kung sa nga na ni huwag yung kwarta ang atong COVID. Remember, during the pandemic, practically every other equally important na mga activities are no longer relevant, hindi necessary. So, nabakuhaon dito, kay gi-allow ba po to sa bayanihan grant na bisa kung sa imong budget na binasa capital outlay, imong i-realign. No? So, naakay pa. Kunya, muingon po karang sa extraordinary income. So, ang ilabayang report ng 2019, ang ilang interest income was only 17 million. Pero what we have programmed in 2021 was 46 million. So, kung sa may ipasabot, ani, mura na po kong ningo, no? Daghan sila kwarta, nga pagastuna, nga maoy na inon nga na income. Kinibaya pong giingo nila sa other receipt na naapoy giingon sila nga miscellaneous income na dati 18 million na 112 million. I'd like to see the breakdown kay gagmay baya o niya ang worst was sila projection in 2022. Mura o the person involved in this is not serious at all. Not serious. Huh? Butang-butang o mga pan-aid solutions, no? Because meron din dividend income na 14 million, karon 36 million, last year, resist from economic, o niya, other income, itag-itog yun just to present a basic ng tunay income. But what is worse is gain on sale of assets na 3 million and the borrowings of 1.1 billion. Borrowings, huh? So, yes.
1 billion present sa atong kabuhatanos. Kung doon ay restrictions nga giprotect or giprogram o niya, tanawin po na ito actual, di magyod mo tipo because again, ang 2019 compared to 2020, only 1%, more or less, increase. However, 2020-2021, it has reflected a meteoric increase of 58%. So, mauna nga, i-block nila, no, even the significant and the insignificant amounts of various items as basis on the receipts. Because ang plano de ay nila is to increase their budget their actual appropriation. Because mitali man, tanawin mo ang statement of receipts 2019 actual versus 2020 actual, 1%. Ang ilang po budget, 1% out of 1%. Pero kining giingon nga receipts na 58% dahil gusto ni IPOD increase sa provincial government of 42%. Now, ang pangutana, in fairness to the governor, is he ready? Because if he is really aware, then I have to ask, and probably as a friend, as a Bulano, Rob, ato gining tanahon. Because ang responsible people mong gudali nga mutabang sa governor is the local finance committee. Namely, ang ato karong provincial planning officer, ang ato karong treasurer, ang ato karong nga budget officer. These are three people, important people, and the administrator, no, whoever. So these are four important people who will be responsible. So, masigali sa akong lungsod, I always discuss this to my NFs, kauba na ang among accountant, and even ang aming internal auditor. Because I wanted to make sure na ang i-present na ko dito sa legislative body sa atong saguniang sa atong saguniang bayan, or in the case of the province saguniang patalawigan, klaro o maayo, because kaya ngayon equal, yes, equal equal ta ang executive ang mag-prepare, but equally liable ang atong vice governador kung ang atong mga saguniang patalawigan member. And I'm calling this as a guide, probably, no? Yeah. As my little contribution to our province, no? Na mamaayo ang budget. Yes. And today is remarkable since it is an election period. We should be able to determine and identify leaders who understand budget, because lahat nakasalay sa budget. Every sentimo na pinaplano mo, nagastin, at every sentimo na gastutin natin, sisiguraduhin natin na yan ay transparent, yan ay accountable at equitable, Attorney Handel Agonay. Yan. So, Mayor Joseph, imo mang na hisgutan o na naobserbahan na bloated di ay kining budget na to sa provincial government. Unsa maning bloated nga budget? Unsa may tuyo nga i-bloat ang budget, and is it good or bad? Well, sa tanaw na ko, kung ang pag-bloat sa budget tungod kay gastusan ni mo imbis nga income kining mga health, kining kining atong mga set mga engineering na makatabang din sila, ang atong interesa na to ang MSWD, ang atong provincial health, etc. Okay yun, because basically we're talking here of services
for every Buholanos. Mm. Buholano. Mm-hmm. So, okay, pero ang imo karon is pangutang for what? Mingon nga tupig. Then I have some solution. Mm. Like agna, we did not gi-operan mami og utang. We did not. Because utang, number one, will make the price of whatever that giutang is. Kining amo gi-operan, specifically gi-operan mi og tubig. We did not. Because once mukuha mi utang, mo ikarga na karon sa mga tao. Mayor Joseph, kining imong gipasabot nga gi-offeran mo og utang, are we talking about sa plano sa provincial government nga mangutang para patubig o nya adto ipasaw sa mga local government units? Mao ni imong gipasabot. You know, in fairness also of that intention, no? Wapo man, because we are all aware that Bohol right now is under the state of calamity on water. Mm-mm. So, as a leader, I will also address that. Pero, ang ako sources should not be limited. Mm. Una na ko, kaya ba sa akong income din sa Bohol, bisan pa og naa ang internal revenue allotment, sigurado ako ang answer dyan, dili. Mm. Mangutang ka ba? Dili. Naduman. Kaya na may other sources. Like, in the case of Hagda, wa may mangutang, but we venture doon sa PRDP, Philippine Rural Development Program, of which gusto ng World Bank na number one priority ang tubig. Mm. Kaya lang, hago na, because it really needs technical people. Now, this is why importante ang Provincial Planning Development Office, because once you determine, you have to have good people sa planning. Are they given the chance? Are they being utilized properly? Na sa leadership. Yes. Na ako na sa head ng planning. Mingon siya nga, sir, I have a better solution. So, wala solution na, then we have to wake up. We have to look for things talaga na easier than pangutang. And to me, there are so many. Niabot manggali ang Osaka Foundation. Hmm. There is Amo Lungsod. And she said, there are window openings from the different and various embassies of different countries in this country sa Manila, offering so various types of projects and programs that are grant in nature. Grant. Kay Iran, or probably, kung doon naman, a minimal 10%, 15%, 20% equity. So these are the things that dapat natin alamin. Even sa national government, diha sa atong regular budget, like the DPWH, their budget right now on water and flood control, because we're talking here of sources, di ba? Mm-hmm, mm-hmm. And flood control is also a source of water. Imo nang ayon ang mga kwan, it could be a good source of water. Hundreds of billions. So, kini talaga ang pag-run ani to counter this problem sa kunang sa receipts or income para maibigay mo ang tamang direksyon para matagaan nimo og tubig ang tanang mga Bulanon is to find ways, other income or other sources, but definitely. So, moto na mang motoy observations ni Mayor Joseph Raniola nga di raman kinahanglan gyud nga mo-utang, especially sa patubig, kay this could increase the cost na noon. Oh. As a budget advocate, advocate ko ako, tinitignan ko, I'm not claiming here as an expert. Okay. Pero, tungod kay advocate, daghan ko nakita, tulong ko, find other means of sources such as grants kay maunay makatabang sa atong tagsa-tagsa ka mga panggobyerno. Mayor, Mayor Joseph Raniola, very enlightening gayod ang atong discussion karong buntaga, and I'm sure daghan ang nakamata o nakarealize nga daghang paagi aron nga makapa-implement kita sa atong proyekto, dili lang sa
pagpangutang. Mayor Joseph, napupos ang atong panahon. Daghan kaayong salamat. Imong parting words. Hasta la vista, Señor Attorney Handel Lagunay, to the people of Bohol, sa tanong, daghan kayong ura.